citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha patay, apil na ang usa ka pulis human sa Pinusilay, tali sa mga armado ug kapulisan sa nabunturan Davao de Oro. 8 ka taong naduhig sa illegal nga droga sa Ozami City nakasuhan na. Usa sa mga suspect miangkon nga isorpresa niya ang shabu sa iyang bana. Sa detalye sa atong mga balita, patay ang usa ka miyembro sa pulis human nakigpinusilay sa armadong mga lalaki sa lungsod sa Nabunturan, Davao de Oro kaganihang kaadlawon. Patay sabang usa ka armado samtang nakaikyas ang kauban ni ini. Ani ang report ni Noreen Michelle Igonia. Nagkulob pa sa kalsada sa barangay Magsaysay Nabunturan, Davao de Oro kining usa ka lalaking armado nga wala nay kinabuhi. Naka-jacket og brown ug duol sa iyang gihagbaan ang daw wig ug iyang kalo. Gihiling pa sa soko ang lawas sa lalaking namatay. Subay sa report sa kapulisan, midangop sa Monte Vista Municipal Police Station sa Davao de Oro ang usa ka residente aron magpatabang kay nahadlok kini tungod sa duha ka armadong lalaking nagbahis-bahis sa ilang lugar. Dihang girespondihan kini nila Police Staff Sergeant Errol Emiliana ug Police Corporal Rogelio Golo Jr. ug gisita ang duha ka armado apan mihulbot hinunog baril ang armado ug gipusil ang pulis hinungdan sa Pinusilay. Patay diha-diha ang usa ka armado nga padayon pag ginaila sa mga pulis ug naigusab si Police Staff Sergeant Miliana nga dead on arrival sa Davao de Oro Provincial Hospital. Nakasibat sab ang usa ka armado nga gipangita karon sa mga pulis. Na-recover sab sa mga pulis ang pistola sa napatay nga armado. Nia-assign sa Monte Vista Police Station ang mga responding PNP member nga mao'y gipangayuan og tabang kung diin nasakop na sa nabunturan ang nahitabuan sa insidente. Ginatino pa sa kapulisan kung unsa gyud ang tuyo sa duha ka armado sa lugar. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Padayong gisaway sa mga kritiko ni kanhi President Ferdinand Marcos Sr. ang pagdumala nini sa Pilipinas. Apan, dunay usa ka grupo sa katawhan dinhi mismo sa syudad sa Davao ang padayong miday kang Marcos Sr. sa iyang mga proyekto nga nahatag ngadto kanila. Asa kini og kinsa ang unang nakabenepisyo niini. Ani ang special report. Daghan man ang gibatok kang kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. Apan, kining komunidad dinhi sa Bagua Playa, mibarog. Tungod kay usa ka asosasyon ilang gihatag niadtong 1978. Gitawag kinig Bagong Lipunan Community Association. Ubo sa Ministry of Human Settlement o gitagaan og pabalay ang 50 ka mangingisda, gitagaan og lancha, gitagaan og baboy, gitagaan og manok, o gitagaan pud sila og ilang kaugalingong mga panimalay. Kung kaniadto nindot kaayo kining mga balay, atong silipon. Pipila ka dekada ang milabay, unsa na ang nahitabo sa mga beneficiary sa Bagong Lipunan Community Association. Tara! Ayo, may buntag. Ma'am, pwede ko mosulod? Mao ba ni ang original nga bliss nga balay? Pasudla ko ha. Salamat ha. Ma'am, unsa ning balay nimo? Kang Marcos, kang Imelda yun yung project. Oo, nya. Amuyo mi dire. Kung mama mo kung papa, anak na malang ko. Sa una jud, basing ko ang kuan niya day nagsigwinta. Nya wala. Karon nga presidente na si Marcos. Unsa imong gibati? Ay Ang anak. nalipay eh. Dako po siya katabang sa mua. Yang mama papa. Akong nakaila si Manang Marilu Manlapat ang tag-iya sa usa ka balay sa Bliss kon Bagong Lipunan Improvement Sites and Services. Nga hangtod karon mibarog pa. Ug iyang gisaysay kanako nga masakitan sila sa panahon nga BIB-ayon si late President Ferdinand Marcos Sr. Kini ang malipayong mga residente sa Bagong Lipunan Community Association nga nahimutang sa Bagua Playa ning Dakbayan sa Davao
ang unang benepisyaryo sa housing project nga gitawag og BLIS, ubos sa Ministry of Human Settlement. 50 ka mananagat ang gihatagan og balay ug bayaran lang sa katiran nga 25 pesos ang bulan ug kay mitaas man kini miabot og 50 pesos. Kay ang ilang mga balay nagkantidad og 15,000 pesos samtang ang naisemento nagkantidad og 25,000 pesos. Ug duna pay kondisyon, mubayad lang kung dunay sobra ang ilang kita sa ilang panagat kung makapalit na sila sa ilang bugas ug pagkaon alang sa ilang pamilya. Hinungdan nga daghan kanila ang wala makabayad ug bisan pa man niini gihatag kanila ang balay ug yuta. Kanhi nagpuyo ang mga pamilya sa Daplin sa Baybayon ug sa panahon ni kanhi Davao City Mayor Luis Santos gikulokar sila pinaagi sa BLIS. Gipasanginlan man si Marcos Sr. nga nangawat sa kwarta sa panudadan sa nasod apan alang kang nanay. Sa ako lang kabahin, kung ingon man kurakot kan siguro gipangbalay sa mga pobre, mo naman siguro na wala na mayad, mo na siguro ingon kurakot. Punta masayon ba? Basta mo ra ang kuan ipangbalay kadaghan ani mga BLIS. Sa una kami kompleto may dire ma'am. Kaning may bulak, may tubig, may tagaan may lubido kapunuan, diha og sa likod kay dili pa man mabalay. Limonsito do kapunuan. Baboy nga paanakon para daw kuan kinabuhi, manok nga daw nga dagko, magipanghatag sa mong panginabuhian. Iya kaming gituyok sa tibuok proyekto. Gipakita ang karaang multipurpose building, ang kooperatiba, eskwelahan, ug ang Poso Negro nga hangtod karon ila pang magamit. Alang sa mga mulupyo sa BLIS, usa ka handumanan ang ilang mga panimalay gikan kang Marcos Sr. ug sa iyang asawa nga si kanhi First Lady Imelda Romualdez Marcos. Ug syempre sa pagdagan sa ilang anak nga si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ilang gihatag ang ilang suporta ug malipayong gidawat ang kadaugan ni Bongbong Marcos isip mosunod nga presidente sa nasud. Mao pa kuno kini ang original nga Bongbong. Mao kini ang original nga portahan. Mao kini ang original nga salog sa Bagua Playa Community Association, proyekto nga gihatag sa kanhi Ministry of Human Settlement. Kung imong tanawon, no, giunsa pagpreserbar mga kawayan nga sinasa, kumpleto ilang balay. Pero matod ni nanay, wala siya natagaan og oportunidad nga mapaayo ang iyang balay tungod sa kawadon. Apan, ilang gihandom ang paghatag sa maong proyekto. Kung imong tanawon kompleto, duha ka kwarto, naay gamayng sala ug naay kusina. Sa pagdaog ni President Ferdinand Bongbong Marcos nang hinaot ang mga taga Bagua Playa o taga BLIS nga daghan pagmatagan og proyekto ang gobyerno, daghan pagkatawhan nga nagilaid nga tagaan og balay nga susama sa gihatag kanila niadtong 1978. Kami nang hinaot nga madungog sa bagong liderato ang mulo sa mga katawhan, labi na ang nanginahanglan og pabalay. Ako si Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Napasakan na sa mga pulis ngadto sa City Prosecution's Office sa Ozamis City ang kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 batok sa 8 ka mga tawo nga naduhig sa illegal nga droga. Aminado ang usa sa mga dinakpan nga ang shabu nga nakuha sa iyang posesyon iregalo unta niya sa iyang bana. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Hingpit na gipasaka ang kaso batok sa 8 ka mga individual nga nadakpan atol sa gipahigayon nga bypass operation niadtong Sabado, Mayo 21 sa Purok Bauswagon, Madingkol, Ozamis City. Atol sa press conference ikumpirma ni Ozamis City Chief of Police Police Major Dinestado nga pasado alas 5 sa hapon, Mayo 23 na kumpleto ang pag-andam sa mga dokumento o nadusong ngadto sa City Prosecutor's Office. Sumala pa kang tano nga target sa mga operasyon mao si Mary Ann Lambayo, 36 anyos, nga taga Purok 9, Barangay San Antonio. Apan sa dihang gihimo ang transaksyon sa pusher buyer, miapil si Agnes Bama, 29 anyos,
nga tiga Purok Balig-on Tinago, Osamis City, hinungdan nga silang duhan nakasupak sa Section 5 sa Republic Act 9165 nga may kalambigitan sa selling of illegal drugs. Hinugang panitano nga may nakasupak usab sa Section 12 illegal possession of drug paraphernalia, Section 11 possession of illegal drugs ug Section 15 nga may kalambigitan sa use of dangerous drugs. Nakasuhan usab sila si Julius Balanza, Julieta Ivasco, Robin Dimisilio, Hanilin Bama, Rashid Aziz og Naara Mabida. Ni-appeal man siya. Ni-appeal man siya sa transaction sa buying of shabu. So, auto nga silang duha ni Agnes o ni Mary Ann ang atong gifailan o violation sa Section 5 or the selling of illegal drugs. And ang the rest, ipailan na itong Section 12, Section 11, and 15. Ang Section 12 is illegal possession of drug paraphernalia. Ang Section 11, illegal possession of illegal drugs. Then Section 15, use of dangerous drugs. Nasayran nga milampos ang joint bypass operation sa kapulisan bikan sa pagtinabagay sa tanan ilabi na sa komunidad kinsa misalig sa kapulisan pinagi sa paghatag sa tukmang impormasyon. Ipasabot sa hipi nga unang simana sa Pebrero pa lamang ning tuiga na monitor na sa mga personahe sa Provincial Drug Enforcement Unit kon PDEU ang kalabot sa illegal nga kahimuan. Apan sumala panitano nga ang impormasyon na hulma og nahimong konkreto sa panahon nga siya milingkod isip hipi sa kapulisan sa Osamis busan na pahigayon ng operasyon. Nasuta nga gikan sa Llano del Norte ang source sa Shabu nga nakasulod sa Osamis. Samtang sa diyang gihinabi sa mga sakop sa media ang usa sa mga suspect gipadayag niini nga mipalit siya og Shabu aron unta nga iyang i-surprise sa iyang bana. Kanya anak ko nga, magpalit ko. Kaya mapalit man siya og langka na ko, di ako ko. Di, ako lang daw na magpalit na kong anak, kaya pakit ko na ko kung bana. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Mas gipahugtan pa sa City Vet sa Cagayan de Oro ang ilang monitoring batok bird flu kon avian influenza nga nakaapekto sa pipila ka mga lugar sa Southern Mindanao. Sumala ni Acting City Veterinarian Dr. Lucien Anthony Akak, anaa karon sa high alert level ang syudad sa Cagayan de Oro. Bisan pa man nga avian influenza free ang syudad, padayon gihapon ang monitoring sa mga personahe sa City Veterinary Office, partikular na ang gibug ng task force sa lokal nga gobyerno niadtong misulod ang African Swine Fever kon ASF sa syudad. Nagpahigayon og poultry population survey ang task force sa mga rural barangays hilabi na sa mga bukid-bukid isip preemptive measures nga kabahin sa gipatuman sa Department of Agriculture batok bird flu virus. Gi-inventory sab sa task force ang urban o numbered barangays. Doon na sab gipanghatag nga leaflets ang City Vet aron maedukar ang katawhan ug mapasabot kung unsa ang avian influenza virus. Lakip sa gibisita sa City Vet ang mga animal quarantine checkpoints nga anaan himutang sa mga borders aron masigurong luwas sa sakit ang mga livestock o mga produkto nga ipasulod sa syudad ug kinahanglan adunay insaktong dokumento. At tangi! Indonesian fisherman nga nahukhok sa kadagatan sa Balut Island na rescue. O mangrove, dugang nga gipangtanom sa protected area sa Panabo City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gitabangan sa tropa sa Philippine Navy nga sakay sa barko ng Republika ng Pilipinas kon BRP Tarlac ang Indonesian fisherman nga na-rescue sa mga crew sa lightboat Tanigi kon panagatan nga likom duol sa Balot Island sa Sarangani, Davao Occidental. Base sa report sa Naval Forces Eastern Mindanao, nakadawat og distress call ang radio man sa BRP Tarlac samtang nagpahigayon kini og gunnery exercise 54.5 nautical miles sa habagatan kasagpang bahin sa Balot Island gikan sa lightboat Tanigi. Ang 25 crew boat anaa lamang sa 11 nautical miles kung asa gihimo ang exercise ug nagpahibalo nga aduna sila na rescue nga Indonesian fisherman nga 7 ka adlaw na nga naglutaw-lutaw sa dagat kay nadaot ang makina sa pump boat. Nakikoordinate dayon ang BRP Tarlac sa NFEM o gideploy ang BRP Ismael Lumibaw nga nakabase sa Talyak Point, Maasim, Sarangani Province nga maunay nag-asikaso sa na-rescue nga mananagat nga giilang si Kumaraan Ama, 50 anyos. Giasikaso una sa nurse si Ama, samtang anaa sa Navy ships sikbay nga usa ka clinic-like area designed alang sa medical emergencies. Naay hypertension og nagreklamo og sakit sa tiyan ang na-rescue nga Indonesian fisherman nga gihatod sa Indonesian border. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Gidunulan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR Region 12 og post-harvest inputs ang mga mananagat sa lungsod sa Alabel, Sarangani Province. Gidawat sa mga mananagat ang 16 ka mga fish vending materials og 20 ka buok nga ice box, 2 ka units fish stall ug 2 ka units nga timbangan. Nakigalayon ang BFAR 12 sa LGU Alabel alang sa gipahigayong aktibidad. Ang gipanghatag nga post-harvest inputs kabahin sa pagsahulog sa Farmers and Fisher Folks Month nga adunay tema nga buwan ng magsasaka at mangingisda 2022, modernisasyon at industrialisasyon tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Good news alang sa mga lolo o lola kay makadawat na og annual social pension ang tanang kwalipikadong senior citizen sa syudad. Kay aprobado na ang amendment sa City Ordinance nga kanhi 65 anyos lang ang hatagan og social pension pero karon apil na ang 60 anyos. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gikalipay sa 63 anyos nga si Perlita Marquezo nga malakip na siya sa mahatagan og ayuda sa lokal nga gobyerno sa Davao o galing mahingpit na ang amendments sa annual social pension alang sa tanang kwalipikadong senior citizens sa syudad. Matod ni Perlita, dakong tabang gyud alang kaniya ang ayudang ihatag sa lokal nga gobyerno, hilabi na nga duna na sab siya gimintinar nga tambal tungod sa iyang edad. Hay, malipay jud ko sir, sir katungod sa kapait sa panahon karon. Makatabang siya dako kayo sa mga senior citizen. Giampong inaanamo kay katong naisa ka panahon nga nagmeeting mi ikuan daw 60 nang nalipay mig maayo. Pasado na ang amendments sa City Ordinance number 1005-19 kung granting annual assistance to all qualified senior citizens in the city. Kung kaniadto, 65 anyos lang pataas ang mahatagan og pinansyal nga hinabang gikan sa lokal nga gobyerno. Ubos sa giamendahan nga balaod, apil na sab sa mahatagan og ayuda ang 60 anyos pataas nga gikalipay sab sa 63 anyos nga si Michael Ubinke. Di okay kayo. Di may gyud may pagkakuan na kay pwede man 65
Sila rin malipay ya. Senior man na, yapon ng 60. Di ba no? 60 years old. Consider na senior man na siya. Dapat din ayamin yun na siya. Kay wala diskriminasyon ba? Baan pa kanang dili. Pabor sa isa ra gikan 65 pata kami senior nga 60. Wala, murag yapon mo ng level. Si Konsihal Wilberto Alag, ang Committee Chair on Social Service o proponent sa ordinansa, tumong sa pag-amyenda nga masuportahan ang mga senior citizens sa ilang gasto sa mga maintenance nga tambal ug uban pang expenses nga may kalabutan sa ilang panglawas. Kinilahi pa sa medical assistance nga gigahin sa konseho alang sa mga senior citizen sa syudad nga naa sa mga health center sa matag barangay. Wala yung problema tanang medical assistance na rin. So wala kita makaproblema na hapag-hatag assistance sa senior. Kaya ginatagaan na priority gikan sa council. Apan alang sa ubang senior citizens, dili igo ang ilang makuha nga medical assistance gikan sa health center aron makasustener sa ilang panginahanglanon nga maintenance. Oh, lipay dako kay tabang na. Uy, kay makatabang mga tambal. Unsa na lang imo mga maintenance. Subay sa ordinansa, makadawat og 1,500 pesos nga financial assistance ang tanang kwalipikadong senior citizens kada tuig. Ang kwalipikadong benepisyaryo kinahanglang naghupot og original Senior Citizens Identification Card nga gi-issue sa Office of Senior Citizens Affairs kon OSCA og rehistradong botante sa syudad. Nakalatid sab sa balaod nga ang benepisyaryo sa financial assistance dunay napulo ka adlaw aron i-claim ang benepisyo gikan sa barangay, gikan sa PETSA sa pag-distribute niini. O galing dili makuha sa benepisyaryo ang ayuda, ibalik kini sa City Treasurer's Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Wala pakyasa sa gobyerno ang saad nila nga tabang alang sa mga kanhing miyembro sa New People's Army kun NPA kay gihatagan na sila og cash assistance. Ang tabang subay sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ECLIP alang sa mga NPA nga nag-surrender kung diin gihimo ang distribution sa hinabang sa usa ka hotel sa Davao City. Ani ang report ni Nurin Michelle Igonia. Usa-usang gidawat sa 17 ka mga kanhe rebelde ang immediate and livelihood financial assistance sa gobyerno. Napay firearms remuneration, 50,000 pesos ang livelihood assistance, 15,000 pesos ang immediate assistance ug 21,000 pesos ang reintegration assistance. Samtang magbahin sila sa 265,000 pesos nga firearms remuneration. Campaign to end local communist armed conflict with a number of utilized communist activities. Allow me to thank the AFP, our Philippine Army, and its security cluster with General Velasco Mempin at the 3rd Brigade. Una nahatag ang assistance, obligado ang mga kanhi NPA nga mopailawom sa training ug workshop nga nakalatid sa ECLIP. Tudluan sila sa pagnegosyo. Gipailawom sab sila sa 3 ka bulan nga deradicalization, alternative and learning system, skills development program ug livelihood and spiritual program, ubos sa tupad pangako program aron dili masayang ang gihatag nga tabang sa gobyerno. Nagmalampuson ang programa tungod usab sa tabang sa Davao City Police Office, 89th IB, 27th IB, 1003rd Brigade ug DILG. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gipadaghan pagyud og maayo sa taga Coast Guard og Senro Panabo ang ilang mga mangrove sa protected area sa syudad. Kayning bag-o lang, 1,000 ka mga similya sa mangrove ang ilang gipangtanom dungan sa pagpahigayon nila og coastal cleanup. Sa Lake Cebu sa South Cotabato, kapin 1,000 ka mga similya sa punuan sa kahoy ang gipangtanom nga giorganisa sa Sangguniang Kabataan. Anyang report ni Eugene Hinutan. Nagkahiusa ang taga-Philippine Coast Guard Substation Panabo ug Sendro sa syudad sa pagpananom og bakhaw ug miyapi sa ilang protected area sa Purok Pantukan, Barangay JP Laurel, Panabo City, Davao del Norte kagahapon. Nagpahigayon sab sila og coastal cleanup diin 15 kasako sa basura ang nakolekta. Kauban sa PCG Panabo ug Sendro ang PNP Maritime, BFP, BGMP ug PNP Panabo. Busa nagpasalamat ang lokal nga gobyerno sa Panabo sa kanunayng suporta sa mga ahensya sa gobyerno.
Samtang sa South Cotabato, 1,500 seedlings sa kahoy ang natanom sa mga may partisipar sa tree growing activity sa Sitio Limlong, Barangay Clube, Lake Cebu. Giorganisa sa sangguniang kabataan sa Barangay Clube ang aktibidad sa pakig-alayon sa lokal nga gobyerno sa Lake Cebu, kuyog ang 12 Special Forces Company. Misalmot subs sa tree planting activity ang kabataan gikan sa Clube Alliance Church nga suportado sa Municipal Environment and Natural Resources Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio, daghang salamat and stay safe!